So guys, yan. Nagtagal na ako nga hindi naka-vlog. So, kumusta? Yan. Yan. Kumakain tayo. Yan. Jollibee. Yan. So, itong yung suglanan. So, kalimutan ako. Tulog lang. Paano na ni? Ay, tutun kayo, me. Ugaan na eh. Guys, Shimir, nilagyan niya. Saan ka eh? Nita, uy, ano ka Nita? Hindi ka mamugikan. Bujibog ka ng kuansa. Ngun anak dahil yung buhat. Mga hilason. Uya mo? Mga way trabaho. Tapak ka akong daay. Kaon ko. Nagkaon Kaon ba? ka. Da video. Kaon ko. Wala. Ah, Ayaw ganda na. naman. Ay, isa to. Dili na.
Ini. Pinubring kao ni guys. Good, ready na. Guys, ready na. Wala na. Wala na. Ayaw na.